Karon sa atong ebanghelyo atong nabatian nga niingon ang atong Ginoo kang Marta. Marta, Marta, daguol og mangigawa ka sa daghang mga butang. Ang usa ra man unta nga gikinahanglan ginpili ni Maria ang labing maayo og walay makakuha nini gikan kaniya. Kining linyaha nagiingon sa Ginoo, murag maingon ta na si Maria mas labaw ang iya ginhimo sa Ginoo kaysa kang Marta nga iyang igsuon. Ginpili ni Maria ang labing maayo. Dili. Silang duha nagpakita og pag-abi-abi sa atuang Ginoo. Apan para sa Ginoo ang paglingkod sa tiila niya, naginpili o ginhimo ni Maria mas labing maayo. Matod pa sa Salmo, hununga ang inyong panag-away ug ila ako nga mao ang Dios. Si Maria nagpakita na ang pinakamataas na pagdayag o pag-abi-abi sa Ginoo na mas labaw pa sa pinakalami na pagkaon sa kalibutan, mao ang paghatag sa Ginoo bug-os na pagtagad. Akong usbon, bug-os na pagtagad. Usahay manggod no? Ang atong trabaho, ang atong serbisyo sa atong kinabuhi, mas labaw pa sa oras na itong ginahatag sa atong Ginoo. Mao siguro na ngayon Ginoo, mayo pa ni si Maria, bug-os ang iyang paghatag, pag-welcome sa ako o pag-abi-abi sa ako. Matod pa sa usa ka monghe, in English, the greatest sin of the modern world is not its lewdness, but its busyness. I don't know, I can translate it well. Ang labing dako na sala sa tuang modernong kalibutan, dili ang pinakalaw ay apan ang ihang pagkapuliki o business. Gapuyo ta sa kalibutan na malinga. Ang paghunong sa atong pagkapuliki sa atong kinabuhi ug maglingkod ug maminaw sa atong Ginoo, mao ang importante sa tanan. Ang Ginoo angay tagaan og bug-os na pagtagad. Bisan usahay bisita sa atong trabaho, dili rason ang trabaho para i-excuse ang atong kagalingon sa paghatag sa panahon sa atong Ginoo. Kanunay madunggan ko, maingon, uy, wala kay kanasimba lagi. Ingon sa pader, daghang kog trabaho gud, daghang kog labahan, daghang ko tanan, daghan na lang rason. Kinsa ba'y walay trabaho? Pero importante ang paghatag sa panahon sa atong Ginoo. Mas maayo ang Ginoo isa sa parte sa schedule sa ato ang kinabuhi. Adlaw-adlaw. Nagjud tay panahon para kaniya. Panahon na bug-os. Ang ato ang Ginoo dili ra parte sa ato ang kinubuhi, apan dapat siya mahimo na sentro sa ato ang kinabuhi. God must be the center of one's life. Wala ta miingon ng atong kinabuhi dili pwede na puno sa mga buluhaton. No? Daghan magito buluhaton sa atong kinabuhi. No, adlaw-adlaw. Pero again, sulti ko, it's not an excuse na wala tay panahon sa ato ang Ginoo. Apan kung dili ta mohatag og panahon o hilom na panahon taga-adlaw na malingkod sa tiilan sa Ginoo sama ni Maria, ang atuang aksyon mahimog pagkawala o kabungkagan ug mahimo ta sama ni Marta kusog lig-on apan dili malipayon. You know, sometimes I encounter people who are really busy on their business
Ako'y mga amigo nga businessman, no? Mingon siya, Father, busy kayo ko sa pa akong business. No? Wala nagkukusahay panahon sa atong Ginoo. Again, that's not a reason. Because no matter how busy we are, kay ang Ginoo importante sa atong kinabuhi, naagdyod tay panahon nga bug-os para kaniya. Si Marta, mo'y simbolo sa tuang aktibo na kinabuhi. Si Maria ang simbolo sa tuang mapalangdungon na kinabuhi. Ang aktibo na kinabuhi mao ang pagkalimot sa tuang panagiusa sa Ginoo, mahimo walay pulos, walay unod. Ang mapalangdungon na kinabuhi na wala nagpakita pagkabalaka, ang pagabalaan sa ordinaryong butang mapakyas usab sa pagpalihog sa Ginoo o paghatag og importansya sa atong Ginoo. No? Ang atoang ebanghelyo miingon na ang kinaadman sa atuang kasing-kasing nagdepende sa atuang pagkombinar o pag-combine, pagsagol kining duhang elemento. Unsa man na ang atibong kinabuhi nato o ang atoang mapalangdungon na kinabuhi. Marta ug Maria ila gipakita sa tuwa na gusto ta malipay sa tuang kinabuhi. Kabalo unta ta mag-balance sa duha ka pamatasan. No? Di ilang ampo lang ta ng ampo. Wala po tayo binuhatan. Di man sa ganahan Ginoo wala tayo binuhatan. Pero, ginahanglan, napod tayo panahon sa iya. Kung bugos ang atong paghatag sa atibong kinabuhi nato, mas bugos pagyod ang atong paghatag og panahon sa ato ang Ginoo. Una, ang pagbarog sa tiilan sa Ginoo ug maminaw sa iya samtang nagpalay siya sa sekreto sa kaniyang sa tanang mga butang. Mo'y usa ka butang na importante. Ikaduha, mahimo ta matinagdanon o abtik sa pag-abi-abi kung mulabay, manuktok sa tuang kasing-kasing na gustong mangayong atong Ginoo panahon o makipag-istorya sa atoa. No? Mga kaigsuunan, ato timan-an na sa spiritual na aspeto sa atong kinabuhi bilang Kristiyano na ay duha ka butang na importante. Ang pagpaserbisyo, ang aktibo na itong kinabuhi, o ikaduha ang pagpaminaw o paghatag panahon sa atoang Ginoo. Nakahinumdum ko sang nag-eskwela pa ko sa seminaryo, doon ay may usa ka formator nga miingon, karon kinahanglan nga importante nga maging malig-on ang iyong paghatag og panahon og pag-ampo sa atong Ginoo. Kay danay daghan tang panahon, maging habit nato ang paghatag og bug-os na panahon sa atoang Ginoo, sa komunidad man o individual. Og the same time, ang pagserbisyo nato sa Ginoo sa atoang trabaho, bug-os pod. Ang pagbalance ni ining dalawang kaelemento importante sa tanan sa atong kinabuhi bilang Kristiyano. Unta, dili nato makalimtan o paningkamutan nato na mabalance kini ang duha ka elemento, ang aktibo o mapalandungon na elemento sa atong spiritual na kinabuhi bilang Kristiyano. Ato yan po ining Santos nga Misa, okay, masama ni Marta ug Maria, okay, mapakita nato na atong panahon sa atong Ginoo. Labi na si Maria na nagpakita sa ato ang iyang paghatag og panahon sa atong Ginoo, bugos. Unta, mausab ang atong pagpakita og panahon sa ato ang Ginoo.
Palihog manindag ka tanan.